Napulo na kaadlaw sukad gipusil patay si Barangay 3 de Mayo Kapitan Oscar Dudong Bukol Jr. samtang nag-livestream sa iyang Facebook account nga nahitabo niadtong Nobyembre 25, 2025 sa gabi nga nahitabo ang pagpapusil patay diyang adunay usa ka tawo nga nagsauli og lost and found nga pitaka. Nagbangutan ng hustisya ang mga supporters sa kapitan. Hilabi na ang iyang pamilya ug kaalyado sa politika. Tungod sa panghitabo, gimugna ang Special Investigation Task Group aron mututok sa kaso ni Bukol Jr. Daghang anggulo ang nanggawa sa krimen nga gikonsidera tanan sa investigasyon. Adunay nang hatag og reward money sa makatudlo ug makahatag og impormasyon sa mastermind ug sa nagpusil patay. 1 million pesos kang Vice President Sara Duterte. 1 million pesos kang Davao City Acting Mayor Sebastian Bastey Duterte. 1 million pesos kang Davao del Sur Governor Yvonne Cagas. 1 million pesos sab kang Davao Occidental Congressman Claudio Bautista. Ug matud pa, aduna pay laing pledges sa reward money. Gawa sa gimug ng SITG, nag-imbestiga na sab karon ang National Bureau of Investigation Southeastern Mindanao Regional Office o gikumpirma sa NBI nga adunay 5 ka tawo nga ilang giisyuhan og subpoena alang sa investigasyon. I confirm na nag-issue kami ng mga subpoena to some of those persons of interest. So in the next coming days, they will be reporting to our NBI regional office para they will also be given an opportunity to present their side kung meron pa talaga silang or directly or indirectly may involvement pa sila doon sa pagkapatay kay the late barangay chairman Oscar Bukol Jr. So maano namin, we can ask anything from them, lahat ng tanong pwede namin itanong, and we can also observe their demeanor or yung behavior nila na yung sa psychological approach, nakikita namin kung yung mga actuations nila, we will also be observing. So yan, nag-issue kami ng subpoena. Gipasabot ni Eli Lianyo, ang spokesperson sa NBI SEMRO, posibleng mag-issue pa sila og laing subpoena kung adunay tawo nga nalambigit atol sa ilang investigasyon. Hindi fix yung subpoena natin as the investigation progress. Mag-issue kami ng subpoenas to some individuals whom we found out to be connected or had a hand in the killing of or to the death of Oscar Bukol Jr. So hindi siya fix. From time to time kung makikita namin na itong si Mr. X, itong si Mr. Y are also involved, then eventually we will issue subpoena for them. Gikumpirma sab sa NBI na apil sa ilang imbestigahan ang tawo nga nagsauli og lost and found nga pitaka kang Kapitan Bukol Jr. Una kini gipusil patay kay apil siya sa mga persons of interest. Actually, Paul, we have marching orders from our National Director, Attorney Angelito Magno, and of course our NBI Regional Director, Attorney Ashlito Albao. Itong case na to is ikaman case, meaning all agents, you understand naman na dito sa Davao region we only have a handful of agents, di ba? So lahat ng mga agents mag-participate talaga dito for the earliest possible solution of this death of Barangay Chairman Oscar Bukol Jr. So mas maaga, kung mas maganda kung maaga masolban namin to. Daghan ang misempatiya sa pamilya Bukol ug mibisita sa haya sa kapitan. Wala pangandi kung kinsa ang gipanghatagan og subpoena sa NBI.